Hi mga ka-Ronbel, mapastahong Huwebes kaniyong tanan. Naay ni order og carbonara, mag-carbonara ta karon. 232 ato nagasto ani. Dala na sa Maricados, unya requested man nga butangan yag ham og corn tuna. Good for 50 na iyang gi-order. Ang traditional nga carbonara kay spaghetti cooked al dente and then toast in egg while still hot. Yan, keep on evolving na siya na rin unsay mga Ricados nimo niya ay pagbuot sa uban kung unsay ilang mga Ricados sad unsay version nila. Ilalahon sa ninato Roman dish ni siya niya comes from the word carbonaro means cool burner. According to Times 40, specifically na sashank alshi, maka-provide siya plenty of magnesium and calcium. Has high level of nutrients gini siya niya makatabang sa niya sa naay stomach problem. Great for your heart and arteries siya makatabang sa niya sa weight loss. Simple atong version ato lang gigisa sa ahos, bombay og bell pepper nya ilunod na dito ang corn tuna. Takpatakan na nimo siya og black pepper, ground pepper para humot-humot and then ilunod na dito mo ang all-purpose cream. Unya gitapingan na nako siya sibuyas dahonan og bell pepper, nya gitimplahan na og magic sarap og asin, 1 teaspoon na ang asin sa gidaghanon ani. So ready na tong sauce, ato na ibutang sa ato nang gilapwaan nga pasta. Presenting my own version nga simple carbonara. Salamat sa nag-order, good for 15 ang yang gi-order nya, good for 18 man akong naluto sa nakakaon ming tulo sa nasa balay. Happy lunch everyone, Naay Ronbel Gams.